Mang laag na buta, mga laagan. Dahil na namin isa oh. Manlakaw na ta. Padung ta dito. Katuod na mo. Aw oh. Kokoy. Oh, laag. Taon siya namin taong ka mudrap ka pasayro patunga mga kalsada. Padako kanako ron. Sa muka kayo. Tagihan tuguan dan. Oo. Ha? Ipaagil lang og lakbay patid labay. Andyan na. Na ito mga amigos taga Petro no. Padagat na pod. Kay samtang mingaw kay nang hadlok og bagyo. Lakaw. Wala mo ko pidudido sa porma are. Teka na dito no. Ba? Abot ito, jawa na itaw, balik na Puglakaw. Hihi. Init match. Siga kay adlaw, harang adlaw. Ug sa dihang dool lang pod me sa Cogon Elementary School, arin San Jose Tagbilaran Cogon sa akong kabatsmate diha. Sana naman ang ruta nato karon start point Governor's Mansion, end point ato ta sa Kainggit Beach. Tara, laag ta kay mga laagan man. Ipaagi naglakaw kay di kas gasolina. Healthy pa. Katawa kung paano ya. Katawag sugod. Nga na self. Laagan di na magpaagi og kanang sakyanan. Transition na ta sunod. Okay, pamaong na pod. Labay mi ninyo sir, ma'am, pamaong. Nanago ang sagaran mga tao dito karon kay na. Ingon mas lagnay bagyo ko no. Sa Sabado no tato ni abot. Buutan gyud ang Ginoo da. Kay gipalayo sa katalagman ang Pilipinas karon kay ni weaker ang kuan bagyo. Bisa to nga sa bagyo? Ah? Mawar. Mawar ka na lagi kusog mo kuan cutting lagi. Mawar ba mawar? Mawar. Bawa sa dili na ibuan.
Stupid moment. Salamat sa panahon. Kat sana, kat. Edit ay sabi niya. Ni edit kay wa man tay kuan ditso na ni. Kumbaga kung ang pamahaw asin og uwel og toyo targetin natin yan. Dahil ang vlog din ko yung taktik ko totoo niya. Bumbog. Ano na kay mata. Lugto na kay mata. Okay, sa man pudog di ka makita nga mubabag man dyan sa kamera. Ikot na ko iba. Mukbang pa mo. Wala na. Kaming call nga pwede na. Okay, diyan namin sa kanis ka na ha, Galyares Street. Ayaw yung parking aning lugaran kay camping jud mo. Galyares Street. Ah? Naisaw, gatrip na pagbuwak oh. Ayaw ko hindi ko ano. Rasa mo na? Wala lang. Tambal mo na. Tambal na siya. Sa nakaila. Ang mga kaila nga na ra duwa-duwaan kanila color. Lain magbaho. Homot ana ah. Ubo guys, giubo guys. Ako yung requirements ni man like. Para sa para Ya ako ang dalo. Di ba pag architect na si man. oh. Iya kung dahil paon nga ganito. Paon ko niya yung minsan ako. Ato ka Panginoon na si project. Oh, Bohol Island Paon ko. lechon and seafoods. Baka naman. Are na pod. Naglaag. Oh, Domingo ron. Mo ni tagiya sa kuan, Bohol Island lechon and seafoods. Kung mapalibre mo ana nila ha. Guwapo butan. Are sa may doon tato. Ayaw pangitaan ang break. Karon na. Sige, ano ba? Ano matos man? Ano po? Bebe, imong ipasagdan imong iro, bebe. Ay, gilain ako ang katol sa ako ang kuana tutulnan na agay. Ano resulta sa sigarilyo? Iwag forma no. Iwag forma no. Lay kulo lagi. Kahumot. Prank na mo. Picture bro ba? Mura ulit ako tanaw no. Prank na mo. Mura ulit ako tanaw ni picture ko all. Naman tay bagong seafood grill na po dire oh. New seafood grill nga aning kuan, Galyares. Ulmas na, ulmas na. Ayaw mo na dyan. Nadadaan eh. Nabaday si Chris. Prank ko tanaw ko. Picture, good. Ha? Picture. Hello. Doon na ta. Gamay na Jay Kuwang. Okay mga alagaan, dool na gyud ta. Yun, nabuha ko. Ang pagkaon doon. Mura pagkaon eh.
Kana kaila ko nang bulaka ko nawa kaila ang akong kauban ari mura ko ng pagkaon. Unsa na siya? Mura lagi tempura nga puwa. Pero pagkaon do. Dai pagkaon dia kapayas lami kayo. Mga lagan, doon ta. Mura di tantong mingaw. Hadlok ko sila og bagyo. Ang bagyo giwa nas Ginoo kay sige ra ta og kan katilaw bagyo ani atong lugar. Nga mo bagyo. Teng tereteng teteng dool na me. Panago na gyud mo kay naanag mga lagan nga way kwartahay. Patay. Horot yun mo ron. Tara sila oh. Sila man siguro na. So, maguna mao. Di man guna sila mao. Di oy, mura man lagi kag ikaw na mar. Galibog ko dira man akong kauban na rin mo na manatunahan. Dool na mga lagan. Okay, touchdown. Kainggit, kabalod, kahangin. Kaga picture sa ubos to ah. Asa man pangitaon na to sila. Kung sada mga naog ta. Wali na nila. Picture pa ni. Pangitaon sa nato sila. Kung wa sila di manguli. Patulog sila.